Hello guys, good morning! Chares! Ako na ni si Kuya Renz guys. So tanawa nga ito ang view today's vlog. Sa kakarindot kaayo sa view. Murag na same na sa ako ang face. Hi! Chares! Sa karon guys, abarin ko ninyo kung unsay sunod nga pangitabo diring dapita kay nag-video ko diri kay wala may lingaw. Unsay atong lingaw idi mag-video sa ito ang paradise. Unya guys, kay pauban ko ni ate pag mag-video sa itong paradise unya na oh, isda. Aton patanos ate kung barato ra ba kanilang isda og lambuwad kay daghan kaayo maglibog ta og asa ta mamili, di ba? Mahal kayo kilo pero dili buta makaingon og mahal guys kay basin na nagkamalisod pud sila, di ba? Di ba? Unahan kayo buwad na siya. Puti mga egg nga nanlain og size sama nimo. Of course, natural alangan mo mag-drive ra pud ko. Dapat librehin mo ko snack kay dili ba dili mag-drive, dili nag-spend smart pud sa kaya kakaan gutom na kayo. Ginoo ko. Ronda guys, nang snack bidiri sa kuan. Paan alangan mag-asa at ang alam mag-atos ka ng kuan, di ba? Sa gasanan. Kaban with ako ang baby klong. Nya guys, kita gamat grasya sa Ginoo, ki-invite ta og padyutihon. So salamat kayo sa nag-invite sa atong duty. Hoy, tare. So salamat guys kay kipa-duty ta. So na mo tay Dutch ani. Anak man jud na guys kay isa ka buwan tagsa ta maka-duty. Hoy, tare guys, part-timer man ko sa kinamot guys. So salamat kaayo kay kita ganang og opportunity kay og mobalik ko guys kay ang mingawa kaayo manang nag-control og tao kay karabing mingawa kaayo so pohon basin mo balik to sa kinamot onya karon unsa tong gibuhat nag tower ta kay anam jud trabaho sa una guys nag tower so kung sa ganahan mo visit sa kinamot naranas ubay tapat sa pag-ibig Ginoo ko kalami sa ilahang kinamot kalami sa ilahang mga kuan sila mga products sa ilang mga pag-service how to handle it how to process. Hoy, chares. Nga kuan guys, akong gi-videohan man ni ako ang area sa una when I was kuan pa KTV bar area. So bongga jud ni kaayo guys kay barato lang ilang KTV bar 150 ang oras. So grabe solid na kayo imong 150 no. Ang isa ka oras 150 na siya. Diya, dili ba jud ka makuan kay ngano pwede ka mag-das imong mga friends, imong mga loves. So ila from product diri nindot kaayo. So ngit jud pud na kay pasensya na kaayo kay sabtra na ako ang video to this vlog. Hoy! Is pagka morning, nagkasinat po mga igagaw, nagkat-kat aluin mamutong, pero atong bantayan, ug unsa dyan atong pangitabo sa atong pamutong. Guys, anhi, nagsinabot pis ako ang kuan, cousin, nga gwapa kayo. So, shout out nga kaning kat sa lobby. Nagduha-duha mi, or nag-expect ko guys, nga naa siya ika-provide nga food, or kanang kuan, baka isagol sa kanang naay lamaw, kay nag-expect ko, kaya ako po nag-expect po ko. Hoy, expected! Chares! O niya, guys, sa among expected, na baylo na. Tinawa, siya ni Kat, ako na ini. Tab deres, o boss, tinawa kay, kung di tamaning kamot, guys, kay kuan man, ang ako, guys, maglisod man good food ko, kat sa lobby, kay muna mag-nice something yet sa ako ang mga tail of the part of the body. So, manang, siya ni participate. So, kayo, grabe ka buutan, o grabe ka kugihan, ang ato ang participate sa kuan. Uy, hindi guys, ang video kay, lamin na dres Pilipinas kay mga machine mga socialable na sila dres Pilipinas. Onya kani ako nagikuha ang lobby guys kay atong tirawan og butong budget pod kay lain sa duguang ang pangguro na lamang pod. Tungod sa paningkamot namo guys na-create jud namo ang kuan lamaw pero tinawa perfect kayo. Na ba kay sagot anong resulta? O inko mimigat kata sa kanang kuan lobby, kat na isa ka bulig. So bongga na. O laban na kayo, natagak na. O nakuno umantua na. 5 ka bok na create nato karon for today's vlog. Tong feel guys nga tayo sudlan sa tuang lamaw. So nagta og way kay anang jud ta mga Pilipino may tag way para na masudlan sa ato ang mga kananan. So ako ga expect guys ganang ako pikas gamiton na sa akong sister. So ginawa ko na kulat ko guys gipangita. So ako gipangita pagi. So mo na magisudlan karag perfect. Basta na kay mind maklona jud ka nga kay na lang ato ang gamiton kay para ko anjud perfect o di ba? So mara to guys. So salamat kay sa pag-watch. So bye-bye mo always ha.